Pa-concern sila na. Ako na. Ay, saba. In town, layo kayo gihian. Lisod ka ini tigawang mangihi gyud. Dili mangihi. Okay, mga higala. Naday fad karon mga higala, uso karon nga unsang gi-advertise nga tambal sa media sama sa radyo mo ay sulayan sa mga tao. Ang musulti lang nako diha, okay ra, pasulayon lang is sila. Anyway, kung magka-problema na sa lawas, mahagbong man gihapon sa doktor. Ano pa sa likod? Sa likod. Ang problema sa panglawas na mahitabo kung nadala pa ba sa tambal, di ulahi na ang tanan. Concern citizen. Hello, landline. May muntag. Ingani ni sa dong. Paminaw gyud pag maayo kay daghan man kay nimo naminaw po tibuok kalibutan. Ubo gani, obserbahan sana siya, unsa na siya nga ubo. Kay di man mo kay balo mo examine, doktor man. Pasabot ana nga kung gihangak siya naagi problema sa lungs. So kung ingana dili na ninyo kaya na diretso na sa doktor. I-check up gina siya kay nihangak na god. Basta gani maapil na ang major nga baga, major nga organ sama sa baga, wala gyud doktor na gyud na siya. Kay mo man ay rocket doktor eh. Sige, okay. Kani akong ginatulo sa inyo mga higala kung kano sa amo matug doktor o kano sa amo di na matug doktor. Kadaghanan sa akong ginasulti dre, mo na siya. Mo na gina ang purpose nga nakalimot ko term sa Bisaya, delineate lisod ka ning English ang imong doktor, imong utok ko. Maka-determine ka nga kinahanglan man ni doktor o dili. Mo rin akong ginasulti diri sa doktor sa kahanginan ba. Kung magsabay gid mo sa ako kana yung inyong makita sa akong inistoryahan. Ang akong purpose gid ana may gala nga di na mo kinahanglan matug doktor kung ingani lang. Kani mo atog yung doktor kung ingani. Ingana ba? Muna yung ginasulti permi ba? Kaya ang ultimong sa pag-adto sa doktor, kanang hassle kay na siya may gala. Labaw na yung sikat kay imong doktor, ulat kag tibok adlaw. Naunsa naman tao na wala na kay mahimulain. So, kani purpose gyud sa doktor sa kahanginan para lang gyud ka maka-recognize nga kani doktor na gyud siya ang mo tan-aw ani. O kun iba kani kaya man day nako ni prasana cups ubo. Kung tan-aw ninyo nga dili gihangak muubo lang siya gamay, ay dili na siya kinaglatambal ba kay it is result sa imong cough reflex. Balik ko ha. Ang ubo is natural sa atong baga respiratory system nga muubog yung kagyod kay protective mechanism na sa atong respiratory system. Nganong muubog ka dili tungod kay nakay sakit kun dili reflex na sa atong lawas nga ilabay niya tong ugaw o kung iba foreign body sa imong ilong, tutunlan, bronchus, ug sa lungs. Good morning New York. Good evening New York. Jerry Villahermosa. Good that you have found my Facebook. Ako na siyang classmate sa may gala sa seminaryo nagpare mi. Na sangit man siyang panty. Ito na sa Amerika ron. Everybody in the world, good morning, good evening, tanan, kamutanan diha. Later on, kung itong nang mag-view sa akong YouTube, may buntag, may udto, may gabi, tanan, may adlaw. 0946-287-8960, 46 years old, lalaki. Akong tuway-tuway magluto. Murag nalangkat, masking tape, inig matindog, bulingkod, unsa ni Dok. Arthritis gyapon na siya dong. Any involvement sa imong tuho, imong bukog, arthritis na siya. Most of the time. Kay ang next to arthritis, cancer. Kuha ninyo, duha na siya ang
ang kuan ba problema di ang main o major problem sa bukog, ha? Arthritis o cancer. Siyempre, fracture. So, pila mo ka ma-fracture sa isa ka sa imong kinatubok, Ibog ka na tibukan. kibukan sa imong naunsa naman ko karon oy mag-English man gina kong utok. 0950-183-1461-54 year old, taga Kumbal. Pusod mo burot kung mabusog. Akong pinduton mo hiyos. Siya humok. Unsay mahitabo ani niya dok, curious lang. Na kay umbilical hernia. Unsa man ang hernia sa English sa Bisaya, danlak. Na ay danlak dili sa pusod mga manang ha. Kana siya kanang maburot ang imong imong pusod, kung mabusog ka, nisulod ang tinae dito kay wa nay lugar. Nisulod sa imong pusod. Usually dili na siya problema. Problema na siya sa babae nga manganak pa, manganakay. Kay mubuka ang iyang muscles diha, mao na nga wangwang lang gyud kanang iyang tiyan. Butod gyud siya kayo kay musuod naman ang tinae dito. Unusual kayo nga maipit ang tinae diha, pero it is one of the causes nga dili mag-indigestion ka, dili kay kadagan ang imong pagkaon tungod sa umbilical hernia. 0910-307-2535. Wilma, 56 years old, buhangin, naay nakita bukol sa likod sa liog, dapit sa may tangkugo, nakita sa x-ray sis, pirahan ni Dok. Makita ba day ang sis sa x-ray? Di man, tikaw eh. Ang x-ray mga manang, dili na siya makita sa, ang sis di makita sa x-ray. Naiuban makita na bukol ka nang murag siyado lang ang kon. Pero sis makita sa x-ray, dilay. Kamot na sa surgeon dai. There's no way a diagnosis can be made without the palpation of the surgeon. To in English lang gito. 0918, possible nga operahan na siya dai. 0918 kung dili siya TB of the lymph nodes ha. Ang makadetermine ana imong doktor siyempre isa pa man di ay dili dayon biopsy. Ang mga lusay-lusay dili sa liog can be treated without biopsy. Kung kay balo ka as ang location and ang root cause. Ngano nga naglusay ka? Sa may buhaton na alam physical examination. 0918-742-6793, 53-year-old lalaki, Dok, ngol-ngol man akong ulo sa right side unsay tambal ani. Kung magsigi-sigi siya, usually na ay oras, na ay oras mutugma gyud sa mga alas 3, alas 4 sa hapon, musakit imong ulo, migraine na siya. Kung musakit siya imong ulo, dili lapit sa kilid ha, dili dito sa tangkugo, kay kung tangkugo pa, basig possible high blood. So, daghan ang rason gi ako na ni siyang gi-lecture ato sa una may gala nga unsay mga possible causes nga nang magsakit imong ulo. Jol, pakita ato Jol, i-replay to. Katong sa ulo nga sakit. Okay. 0912-760 mo lagi na may gala nga kuan ko Bisaya kuan ko sa akong anak ba nga mag-YouTube gyud ko gyud kay daghan man sa inyo nga gusto i-review. Gusto i-review ang akong ginasulti. Musulod mo gyud sa inyo mga utok ba kung i-review ninyo ang akong ginasulti. But sa una dili ko mag-YouTube kay wala lagi ko una nga pwede dining cellphone isa. Akong ginagamit may gala iPhone man akong ginagamit para pang Facebook. Karon ginagamit na ako isa ka phone para sa YouTube kay klaro man. Okay, so 0912-760-1283, 70-year-old girl padada from primary to high school, bulad og kanon ragyud ang sudan. Syaro. Karon 2 times a week na lang magulad. May paruhan ba magka-diferensya ko sa kidney? Wala na. Dili na sa bulad na imong gikaon nga magka-problem ka sa kidney, kung dili ang status sa imong kidney. Unsa man ang meaning sa status? Unsay kapasidad niya kay naa na siya, determined na siya sa DNA nato. Kung ang imong mga ninuno, imong mga kaparentihan, imong mga kaluluhan, sigig problema sa kidney, ikaw po. So, most diseases yun, halos tanan nga sakit, naagi predeterminant factor.
predeterminant factor. Meaning, dali, sa Bisaya, murag nakadestino na ang imong kinabuhi dito sa possible mga sakit. Muna karon nga naanay scientific studies nga depende sa imong DNA factor na as predetermining factor. Pasabot nga kung ang imong lula nag-cancer of the breast, ikaw po. Kung nag-cancer of the breast ang imong mama, na mag-cancer of the breast po ka. Mao na siya. So, kidney problem, na ay posibilidad kung imong relatives na boy kidney problem. Ingana sa hereditary, dili inheritance, hereditary. Nakuha nimo sa inyong pamilya. 0947. What? Hello, good morning, landline. Hello, landline. Yes, ang saya to dong. Mm. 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 Ah. Mm. Luwa pagyapon. So vitamin K na gyud ka doy, injection. Vitamin K, katong vitamin K akong ginasulti. Injection. K, as in katigbak K. Vitamin K. Di ba gitagaan tagag reseta para injection sa vitamin K? Oh, kato siya kinahanglan gyud ka ma-injectionan once a week. Oh. Pero naunda isa ka bulan naman to, no? Oh, balik ka dito kay kung di gyud sa makuha sa another 4 doses, mag-CT scan gyud tanang. Okay, para makikita na itong asa nagadugo nimo sa baga. Okay? Okay. Na ay mga astig kayong nurses ba? Nag-order ko nga injectionan og vitamin K. Abot asa to, nabunturan ba to o kumbal? Giingnan ang pasyente nga nganong magpa-injection man kaani para lang man sa kanang himalatyod. Patay. Nagbuot-buot ang nurse. Hello, good morning, landline. Cellphone. May butag. Kasi ato doy. Na. Naputol man. Tawag ko sab doy. Tawag ko sab. Naputol. 0965-066-4899. Female, 62-year-old. Last week, Wednesday, medyo di maganda pagdumi ko. Dahil may lakad. Uminom ako ng Diatabs. Ang problema ngayon, di na ako makadumi. Mahirapan ako di na maglabas. Ano pa ang gawin? Mao na lang. Mabut-buot man ka. Kamo lagi ba? Halos tanan siguro tao ba? Pag magbasa lang yun gusto lang yun nga maundang ang libang, mainom og Diatabs. Kabalo ba mo ang side effects sa Diatabs? Grabe ba? Grabe yun. Maundang mo og libang mga 2-3 ka adlaw. Nya pagbagtok na imong tae, unsa pa? Gahi paspuste na inyong tae ba? Oh. Di usaon man na, hulad yun ka nga dili na mo epek ang tambal. Nya it takes 4 days. 4 days. It takes 4 days sa Diatabs mo wala ang effect. 4 days pag kadi kalibang. Dili lagi mo magbot-buot ng Diatabs. Oy, giimbento lang yun sa mga tao nga wa gyud gaisip ba. Ang wala may mo na. Ulaton mo nang wala ng effect sa Diatabs. 0905-159-0563. Dok, pila imong colonoscopy sa pod barato nga hospital ana nga laboratory. Dili ko nagaya colonoscopy. Akong gina-refer sa gastroenterologist. Ang akong gastroenterologist nga nagahimo sa among pasyente si June Pilapil. Dr. June Pilapil. Pwede siya mahangyo, pwede po siya makaingon nga dito nga himuon sa SPMC, mga barato siya. Pero usually, kung dili sa private, naggasto gyud mga 30 paingon sa 35 kay sa una mga manang walay anesthesia. Kaya karon kay kada colonoscopy anesthesia, kada anoscopy anesthesia, di doble ang gastos. 0909-633-7227, 92-year-old tatay na ay siya liver cirrhosis karon di na mukaon pati gatas unsay buhaton. Ang di mo mukaon nga tigulang butangan og tubo sa ilong, i-feed siya og osteorized feeding.
kanang gigaling nga pagkaon. Mura gyud ay pag-asa ana dong. Kung gusto gini mo mabuhi pa siya. Kay wala may lain. The other solution is simpre TPN, total parenteral nutrition, murag dextrose ba. Tanan vitamin, tanan protein, tanan carbohydrates, fats, ibutang ipaagi dito sa iyang ugat. Cellphone. Hello, good morning, cellphone. May mutag. Siya to doy. Wala lagi. Ay. Naghimo kag bato doy. Naghimo kag bato sa imong pantog. Kinahanglan gyud ka hunong gyud ka ng mga Caltex, mga unsa diha, mangihi lang. Mananghi do ka sa anang mangihi gyud ka ba? Mangihi gyud ka. Ang minimum nga mangihi gyud ka every 2 to 3 hours. Normal na siya nga mangihi gyud ka every 2 to 3 hours gyud. Nagahimo kag bato sa pantog doy, kinahanglan ultrasound o urinalysis. Kuha nimo? Wa man ka mo gamit og komersyal. Di ba yun? Mahal na dahil sila karon, tagpila na dahil. Nini, dala sa gasolina sa pag-increase gasolina ba? Di ba pa-urinalysis ka doy? Pa-urinalysis. Sige. Okay. 0905-159. Tepa. 0975-963-5307. Dok, na ay duha ka lusay sa ako ang abaga. Pasabot ba wala pa ko naayo sa PTB? Possible na dayon. Ang one of the areas kay balo kang nakay TB is lusay sa liog. Kanang lusay sa liog is usually TB sa ato sa Pilipinas. Pero sa ubang lugar, sama sa Europe, pag nakailusay sa liog, cancer na ba? Cancer of the lungs, cancer of the liver, cancer of the stomach, o cancer of the breast. Kung dito mo, kung puti mo, Caucasian ka. 0926-6650-1029, lalaki 47, Santa Maria. Sige, og sakit pulmonya. Pwede ba ko magpa-vaccine para sa pulmonya? Ikaw ang number 1 nga indication nga taga-anog pang vaccine sa pulmonya dong. Kung sige kag pulmonya. Karon, nakoy pangutanan nimo. Kung mahilig ka sa lalaki, may posibilidad na siya. Ngalayan nga sakit. Okay? So kung kana siya, usually man gud ang pulmonya sa lalaki nga mahilig sa lalaki, lahi na siya nga sakit. 0975-963-5307. Last week nag-storya man ko ka og mga cancer. May lusay ko sa abaga, autodoc sintomas sa lung cancer. Dili ayaw ingana dong. 2 times ko na confine sa PTB, wala unsay buhaton para balang cancer. Please doc, needed kayo imong advice. In taon dong, ang imong mindset, wa may Bisaya si mindset, oy. Ang imong panghuna-una, mali. Kay ang TB will never go into cancer. Wala yun. Ang cancer is cancer. TB is TB. Dili na siya mulabang. Unsa na siya, kuan, bangkiruhan, malabangan. Hello, good morning, landline. Maing buntag na noy. Ay, pag-ihidot ba, di ba nakaisip ka na daw na pwede pag-run ay na murag mubinat pa niya ito ang patog. Within 2 to 3 hours. Within 2 to 3 hours dong. Within 2 to 3 hours. Pag gani mo, kung kuan gyud, dili nimo pasubraan ana kay mahimo mo pagbato. 2 to 3 hours lang. 2 to 3 hours lang. Kundi sige, okay. Mayo nang maminaw gyud mo ba kay naagi na siya idugtong. Mayo nga mo pugna na imong ihi. Nanay dugtong ba? Kinala na buhi nga na limitation. Na limitation gyud siya. 0975-963. Tepa. Nabasa na dahil ni.
Okay, 0907-943-6423. Maayong buntag, Dok. Unsay tambal sa tao nga mahadlok sa tao. Jerry Optago. Last time, Monday nga. Ah, Bata nga, di ko schizophrenia ni siya. Kinalang gyud siya makita sa psychiatrist daw. Ayaw gyud ni siya og kwan kay matambalan biya ang kwan. Tambalan biya mga mental illness karon ha. Matambalan gyud na siya gyud. Dili gyud na pwede kaya ninyo. Naagi ginahimo sa mga psychiatrist nga para mabalik ang normal sa usa ka ingana nga sitwasyon. 0905-955-2386, babae 4-year-old, may gahi sa hita, kilid sa kinataw, unsay mayo anidok, anilin o Lupon Oriental. Ang bata nga lusayan sa singit is usually naagid siya ay vaginal infection, na ay samad sa lubot or nasa UTI. Kung nailusay dito, kung naibukol dito sa singit ha, kung lusay, kung bukol, lahi po na. Napoy ang femoral hernia, danlak sa babae, femoral hernia, kana po magbukol dito pero mawala pag higda sa bata. So, kanya na, isa na sa doktor, 0930. So, wa tayo panahon may gala. I hope na dili kay ko mabisi, kaya naa ako direct kung dili ko busy. Naisa na ako kami kung Amerikano, nangutana gyud sa ako nga nganong nana pa daw ko'y energy nga moatubang dire sa radyo. Inko nga passion na guna ko ni siya Mike. So he does not understand in Bisaya. Ingon ko sa iya kay ko nga kani passion na ko ni siya nga to teach people gyud ba. Si Dr. Kagapi ni sa doktor sa kahanginan.